bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan, usa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa gingharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita ug unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao ay makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Light, ato siyang patalingugan. Mayong adlaw sa tanan niya mga kapaglao, mga kaigsunan, o sa tanan sa tibok kalibutan, mayong pamati o pagtanaw diri sa atong pagtubag sa pangutana. Doon natay tubagon nga pangutana, kay sumala pa sa mga CFD, mga kapaglaom, nga ang Shabbat sa Hebro o Sabaton, Sabato sa Grigo, nya Sabat sa English, Sabado sa Espanyol, igpapahulay. Nga matod pa nga ang Shabbat daw okay na, pero gitawag na siya og rest. Pahulay. Wala daw magtumbok o ngalan sa adlaw, kundili nga ang katawhan sa Ginoo aduna gayoy pahulay. Pero atong hinumduman igsoon, kung nabasahon nimo ang kasaysayan, history sa ikapitong adlaw sa Henesis sa kapitulo 2:1-3, kiklaro gina diha nga the seventh day gipanalanginan ang ikapitong adlaw, gibalaan o gipahulayan sa to pa rest ang ikapitong adlaw. Dili kay mayon ta og Sabat unya gitunong og ikapitong adlaw, sugo sa Ginoo sa ikapitong adlaw, kana tama na siya. Nan ato na hibaluan niya ang usa ka semana dunay 7 ka adlaw. Dunay pamahayag ni Gitgano nga matud pa nga balaanon ang ikapitong adlaw. Ya. Bisag unang adlaw ning amo, matud pa ni Gitgano, ang Paris Katoliko, bisag unang adlaw ning ato, pero kinagsugod man taog Lunes, unya ikapito sa ning ato. Di ba na pwede mga kapaglaom, di ba? Di na pwede mga kaigsunan nga kita rin magbutbuot og pili og adlaw. Kita igo na lanta nga musugot sa sulti, ug unsa gisulti sa Biblia, igo ra gyud ta nga mosunod. Dili kay pahulay ko kining Lunes lang kong pahulay. Dili ato naman ang butbuot. Lagi nag-ingon ang Roma 14 o 9:5 nga makapili og ang tao. Ato pong pilion mga higala kay namatay katungod sa pagpili ang gihatag sa Ginoo, Marcos 2:27, nga ang adlaw ipapahulay gihatag gibuhat kayuhan sa tao. Muna atong dawaton, muna atong pilion ang iya sa Dios. Dili kay mo pili ta og adlaw nga dili iya sa Dios. Baka kuan kita kining may freedom ta, no? Doon natay katungod sa pagpili. Na pilion nimo ang wa gisugos Ginoo, anon ka din na, wa kay mahimo diha. Wa kay ingon di maluwas, wa pay ingon di maluwas. Wala. Nga daw man wa makasugo, wa man sugo diha, wa man sa balaod. Wala sa 10 commandments mga kaigsunan. Muna nga ang Shabbat sa Hebro, nagkahulugan ka na sa ikapitong adlaw o ikapitong adlaw, Shabbat. Nga ang igpapahulay higala, igpapahulay ug pahulay, matod pa nila managlahi. Nga naman ang igpapahulay ikapitong adlaw. Ang pahulay tanang adlaw pwede kang mupahulay. Gitawag na siya og descanso sa Espanyol.
Unya ang Sabat sa Espanyol, Sabado. Unya ang rest sa Espanyol ay diskanso. Gidiskanso ka ba? Nipahulay ka. Dili kay iparehas nimo, no? Dili na imposible masakit masayop ang Hudiyo higala kay Roma 3:1-2 bisan asa bisan diin unas tanan ang Hudiyo gitugyanas pulong si Ginoo. Lisod na sa mga Hudiyo wa kasabot niya na. Kung sa turdi ang Hudiyo nagpasabot niya, mao ginay balaod si Ginoo. Kung ikapitong adlaw, dili na ingon niya mag-atas-atras ta mga kaigsunan, no? Oo. Dili na. Kay abi nyo maigsoon kining kanagod do na monggoy mga parte nga balaod sa mga Hudiyo. Na mga pistas Hudiyo nga magsugod og Martes o Miyerkules, 7 days gyapon, no? Dili na siya weekly. Na unang adlaw, ikapitong adlaw, may bala ang pagkatigom, dili na weekly. Ang pasabot ana na matunong sa Abib 14, Exodo 12 mabasa na ang mga istorya na Exod. Na din na doon na sila mga tulumanon, no? Matunong na og unsang adlaw ang unang adlaw na hantod na si kapito doon ay bala ang pagkatigom ngano man ila man ang pista mga kaigsunan. Pista sa mga Hudiyo doon ay 7 ka adlaw nga pista. Muna gitawag og ceremonial Sabbath. Sa panahon ni Hesus, no, sa panahon ni Hesus ang adlaw Sabado natunong sa pista sa mga Hudiyo. Muna ang giingon sa Juan 19:31, balaan man kaayo dako nga adlaw nga igpapahulay. Nganong gitawag dako? Kay ang igpapahulay sa weekly natunong pod sa pahulay o pistas mga Hudiyo. Walay trabaho siya po sila na kay magtigom sila sa pulong sa Ginoo. Natunong to nga doble ang pagkabalaan mo ng dako nga adlaw mga kaigsunan. No? Dako nga adlaw. Muna nga atong hinumduman mga higala nga ang Ginoo naghatag yun nato og unsa katungod nga makasabota. Bisan ang Exodo nagisgot ka na og ikapitong adlaw o dili magtrabaho. Nagilitok man po sa Biblia sa Mateo 28 nga dunay unang adlaw, dunay agi ng adlaw ipapahulay. But pasabot dili magkasumpaki igsoon. No? Gibatasan ni Kristo, gibatasan sa mga birhenes Lucas 23:54 hangtod 56 og sa Lucas 4:16 mga kaigsunan. Bueno igsoon day kung panahon, salamat at tubag siguro ang pangutana, no? Pangutana nato mga kaigsunan may tungod sa adlaw ipabli. Thank you.